time. Sayabs Tisman. Idol, kamusta naman? Okay naman na. Okay naman ko na. Ay sa C5A, kamusta ba kabayan? Kaunta. Para iwas buwang. Kau magol? Gila mong sige lang mga gamalay doon. Alangan! Buhay good! Kaon ta eh? Kasyong ta eh? Dili makita sila na idol. Makita. Ulat-ulat. Hindi pagkawan. Kita mo kan. So shout out idol, minsan duwit kita sa TikTok ha, pwede ba? O pwede kayo idol. Pwede kayo, basta nakay-ayuda na idol. Nakay-ayuda. Nangayuda. Da. Ay, hulog! Sayang. Diyos mio, idol, dakuanin mo gamar. Ano idol? Alangan mo kaon nagaman nga dili na mo. Siguro mo. Uy, kaya pagkamay-kamay kaon. Pero ako nito kaon pagkabot sa balay nila. Konta kaon. Ano mo? Unsang usawa o kasabot. Imong pangalan lisod kay Litokon. Jamia Baptismal ang pangalan. Basta ipapost mo din dawit natin ha. Pwede ba? Pwede kayo. Basta na ayuda dra. Da. Ngayon mo guys? Ngayon mo? Ano? Hulog mo lang. Ano? Ayaw o ganda basta kakaon, bad baya na. Wala mo ko nagkanta, idol. Wala ko nagkanta. Ano mo guys? Ano mo? Ayuda, bakis na lang kita, idol. Damak. Nagkaon mo guys? Nagkaon mo ka? Isod ba, yung meron nila mabuang-buang daw nag-TikTok. Kasi buang dali. Pag-ano mo guys, kaon na. Kaya na, isod kayong buhay nakatagdali sa abroad. Di mo makaon, bahala lang ka. Wow, kanya-kanya, bitaw tayo ninyo. Ginikanan bitaw. Enjoy pa sa us would be Manilin Palpalid. Kaya po naman pangalan ay. Lain na ay. Damak ba yun? Anong gusto mo? Tawag. Gagawin ko pera ka. O kasi. Pera o kasi. Ay, damak. Bawal sa mong reliyon guys. Bawal sa mong reliyon. Kaon good boss.
para og mabuang kakusgan, anak ginagin. Na. Bahala buang gusto makusgan, di ba? Kung mabuang man nani, at least husgan. Nagkaan naman mga idol? Kaon na ganun Nasud Andre Saudi. Perminti na lang manok. Manok. Taga-Sudan manok. Taga-Sudan manok. Kung dili man manok, itlog sa manok. Kago ka. Walang bawal-bawal. Tuwad joke ng idol. Do wait kita, asahan ko i-post mo ha. Oy idol, i-post na ako. Basta tahong na hilaw dol, gusto ka? Dili ko bawal sa mong relihiyon. Ay bawal na. Jacket mo ako host. Anong jacket? Oy, first time na ako nag-live sa YouTube ha. Patabang ko kung saan yung pag-save. Kaya di ko kapul mag-save ani. Nag 1.6 na mong gudang ako ang subscriber pag human. Kailangan pa man dahil mag-live pa man dahil para naka-AIDS. AIDS? Ads dahil ads. Katong advertise ba? Katong advertise tapos sakit man itong AIDS dahil. Muputak na takadog. Kwartahan na ka, Dol. Kung magka-ads na ka, kwartahan. Nagpunta ko ang AIDS ka, Luka. Tawa lang, sorry kayo. Wala po ko kalibutan ko, dinganin ko ng mga lab-lab sa YouTube. Baka ako nabala na, TikTok lang taon akong nabala na idol. Tapos nabot naman ko 1.5 ani idol nga subscriber ano niya. Kaya abin ako, makalive na ako sa YouTube. Required pa mo dahil mag-4K di ay nga namaltan ako sa imuhang YouTube di ay nga nag-live ka. Kago po dahil mga kwarta pa rin sa YouTube, no? Pero pag subscribe mo yung boss, kaya na. Hawak pa yun ako yung pamilya tanan. Melody Mundirondo AIDS ka Luka. Abi mo guna ko AIDS ko. Pasensya ko. Tao lang ba ito? Pag libre dayon, oy, ug shawarma idol, Louie Grace Baran. Bulan na akong libre do bulan. Kaswerte ba nimo shawarma? Kamahalan ng shawarma, kititong taga. Yawa makapilimutan ka na. Tinawag bitaw na. Ano mo? Louie Grace Baran, kita daw Basi makakaka. Guys, pangalan mo kay. Balak mo dali. Iya bitaw yung talin yung ginikanan.
Idol, do it, makita name ko sa TikTok ha. Yusun, lut ha. Thank you, Idol. Idol, paan ko, i-mention ko sa imuhang i-do it ba na ako para ma-do it din ako imuhang video din sa TikTok. Ay ko pagwago kapag do it ng gani ka, pagwagoon ba ko nimo? Kitong ta karon. Amaw. Dako kayo kagkaon no. Sige lang gud. Anak man ginagid. Lang buhi pud ta. Dako gyud to kaon ni gid buhi ta. Alangan magamoy na to kaon nga patay na ta buang tani. Adik ba ni. Kaon ta kaon. Gusto mo kaon? Pagbukan og kanon ra. Amawa dito Lens Lord Casas, hello! Boss, kamusta po kayo dyan? Boss, paramdam sa GC Mirasol Miruluna. Kung saan nga di si boss? Ang pag-ibig. Ano kayo mo? Unsa ka ano? Unsa yung juice nga ginamin mo, boss? Sararasa ka man, good. Ba? Ito lang. Darang tuloy ba? Wala mga mungi. Dako ako kara na blood. Muy. Lens ke Lord Casas. Dako ako kara na para kumabuang na busog na. Nakakabos nakalimot na ka? Boss. Ginakalimtan man ko na mga tao nang hindi nahalaga. Unta dol follow back post mo sa TikTok. Louis Grace Baran. Idol, dili na ako ka-follow back ganin sa TikTok ganin kay ano. Naabot to mag 10,000 na ako ang kuan, idol. 10,000 na akong follow, wala mo kabanting naabot na 10,000 do dili na ako ka-follow back kay full charge daw. Kung i-click na ko yung mga follow back, idol, muna ay pindot TikTok nga. Sorry. Come again later. Ano mo, idol? Di abdul bang, asudan din sa Saudi, idol. Minti lang manok. Tagalingit ni mo manok. Tagalingit ni mo manok. Manigil ka kasabot yun. Minti lang manok. Minti lang manok. Hindi mo katawa, Lloyd. Alig mo.
Kadugay dun upahan. Hindi mo naman ha. Luwi ko isbaran, kadugay dun. Upahan ni mo ng mga manok. Kadugay kayo daloy. Boss, dako kayo kag... dako kayo kagkaon ba? Ano yung kumakaon boss oy? Dako kayo kaon boss. Mo gani boss, kung mag-birthday gani mo mga silingan dala o birthday sa mo, ayaw ko tawagin nga mo adto dito kay urot yun ang kaldero ni mo. Sa Qatar as usual. Sudan manok inigulit ni mo. Naproblema ko din sa Arabo guys, bakit? Adlaw-adlaw manok, pero dili sila magsawa sa manok guys. Kita mga Bisaya, mga gipanganak og udto, hindi tayo magdagal mga sabaw, di ba? Mga sabaw. Yung dili po ng mga Arabo po, dili po ganahan silang mga sabaw nga, mga kanang luto, good. Libo ko din lugar, dili. Mangbat akong balahibo, dili. Kaon sila. Pagkaugma, manok. Pagkaugma na po, manok. Manok. Kita po mga Bisaya, kaon na lang na kay wala man tayo choice, di ba? Ito mo gasto pa ta nga naisunan. Saan? Sa Qatar, dira po dahil ang kuhan dahil Linsky Lord Casas, dira po dahil ang kuhan, ang manok da sa Qatar. Di ba ang Qatar isa lang diri sa Saudi, dili? Linlin Saldiva 15 pa-shout out loads. Hello po dra kabayan, kamusta po kayo? Mga kaunta ano. Minsan kung mauna ra sa Saudi loads, pero mas higpit ang Saudi kay ka sa Qatar. Ang Qatar open country man. Diri idol sa Saudi close country. Nabinag na may pandemic karon na magawas-gawas ka dira na. Wa ka balog, sundan na ka sa pulis, kidalon ka sa police station basta magawas-gawas lagi kinay curfew. Na. Wala ba mo mulok ka tayo mo kay
Layo kaya pamilya. Dito na lang kapuyo. Asan ang kanon? Katar pasaway mga Arabo bisan bawal laag Japon inatay. Dili stricto kay din Saudi guys ay grabe dili. Organize kang Saudi pag once mo declare ang mga dako-dako po nila nga kuan ka kanang dili ka magawas na mo sunod na lang ka para dili ka malatos. Kung Saudi diri ay muna mga tao diri mo kandayon mo sulti dahil kanang kuan ba mo tuman dayon sa mga inistorya sa kuan kay higpit kayo di ba diri na yung buang-buang kang balingag kay ka tapos laag ka sa gawas tapos makita ka sa mga pulis na ay standard nga oras nga pwede maglakaw-lakaw sa gawas tapos mag-golf yun na good luck na lang sa inyo. Pero unsang kay ba kay ibahan sa Qatar o sa Saudi? Di ba sa Qatar mga Arabo gyapon, dito sa Saudi gyapon Arabo gyapon. Unsang kay bahan na Lord? Linsky Lord Casas, mo tanang ko boss. Black itin ikaw daw multahan o tingkiriyan. Di ba ka? Tinuod bitaw no? Di ba resepto kay din Saudi ba no? Tama man po dahil Saudi kay kan. Asa ka anak ana labi na magpadala og kwarta, nagpadala ko diri naman na may pandemic diri. Ni magpadala nimo kwarta mga lalaki ba mo pila-pila man kamo mga babae diri sa Saudi magpadala mo kwarta. Diretso man mo sulod di ba? Tapos pag ano mo, pag pila-pila mo dito, pag pila na mo dito, ang number is 115. Tapos masulod, isa ka tao, masulod sa bangko, tulo lang ka tao, nadugay pag kay mahuman, hinahinay, binasala mo type ba yan, mga Arabo ba no? Di rin sila automatic yung mga, sa Pilipinas, dali naman tayo mga kwarta, ang padalang kwarta, pero dito sa dugay ba no? Una yung sud unloads. Mo tong sa sud unload murang nagkari-kari. Basta mapurma sa sud unload mo na ni. Wala ako kabalo sa pagkaluto ani basta importante makakon ko mabusog ko okay na. Kalami ba sa hungit? Pero mas lami ang naghungit.
Mustang virus din na sa inyong dapit lod. Grabe. Madlo kayo din compound na mo eh. Daghan na mga virus dili guys, pero daghan na po ang naulian. Tapos daghan na po ang wala pa naulian. Lamang ko itambay guys na diri sa palasyo na mo, balidagay ko ng palasyo diri mga 1, 2, 3, 4, mga 4 ka palasyo diri, bawat palasyo ay waiter. Kabalo mo guys, ang waiter diri sa palasyo, isa ka palasyo, 4 ka buok waiter, 3 ka buok waiter mo na standard diri, pwede malima. 4. Paguman, ang uban ng mga waiter diri guys, kanang naana sa mga disyerto, kay gipang, gipang, kay mga positive sila ba? Kabalo mo guys, kadagang waiter diri sa Saudi. Kadagang waiter diri sa akong palasyo nga akong gitrabahuan. Kaluyuan gid sa Ginoo. Ako lang gid ang walay virus. Balik ka nang diri, wala ko natakdan sa uban. Ang uban mga kuan, bali isa ka Pakistan, isa ka Indiano, isa ka Pinoy, 2 ka Arabo, na mga kuan sila, mga positive. Na sila gipang quarantine sila dito. Pero ang katundwa ka Arabo, isa ka Pinoy, naulian na to sila bali pag-test nila sa ilang usab nawala na ang virus. Tapos katong isa ka Pakistan, isa ka Indiano, napagyapon nakuan gikulong gyapon sila tungod kay mga sila virus. Pero ayo puntang maulian na sila diri. Bus wala. Kaon, grabe naman ka. Wala pa ako guys, pa ako nang magkaon. Magkaon ba ito magkaon? Monigot ka ng dili ka manut landlords kay ika. Buang mali si Black Cake. Tinuod bito na boss. Diba? Yeah. Kami tanan diri sa Palasyo workout. Mga 300 plus midiri or mga 300 plus to 200 ba? Basta ni mga basta na plus. Tapos idol, kanang gipatis mi tanan naglinya mi tanan gipatapok mi tanan magipatis mi pamang patis na mo idol. Within 3 days nabalan na so just nabalan man sa riso sa modern na mo idol is alas 3 sa kadlawon gipangpukaw mi tanan tao, gipangbungkag mga tao. Tapos suspense magud kayo kay pa yun nga. 4 ka buok ang positive sa driver, 4 ka bang positive sa driver, tapos isa ka buok ang Pinoy nga waiter. Kung baan ko kay ako, kay waiter gud ba ako diri sa palasyo, isa man day kauban din ako nga na positive siya. Mo to gikulong sila, kulong mga after isa ka semana, nagkuan sa nagpatis na pag-usab na wala naman ilang virus. Karon na ka nagtrabaho na karon ang isa ka Pinoy diri gyapon sa mga. Pero palitan among trabaho, dili mi pwede magdikit-dikit. Naapaway isa ka balding tubig. Takadaghan imong nabantayan? Kani pa gyud ako ang tubig? Oh, babisi unsa lang inyong mabantayan ninyo sa kuha ha? Kit-kiton na mo ron. Guys, para malingaw pa kaita guys, para malingaw kaita kung unsay mong buhaton na to ani para malingaw kaita. Mag-advise ko inyo mag-advise. Mga Mirasol, Miraluna. Sa mga nakit sa mga pag-ibig mo. Mungutana ka sa videos kay para makuan ko, para matubag ta ka. Black hidden boss, pangutana sa ko. Linlin Saldivia 15. Pagkagwapuha sa pangalan, pero hindi garutay dito sila ang barangay. Tik-atik. Yan guys ha. Kabalo ka guys, gila na ko ni kanang kay kauno na ko ni taod-taod yapon. Kanang hay mo kaon kay taod-taod mo kaon ko taod-taod tapos mo kaon ko taod-taod mo nang taod-taod akong kaon.
Wait lang guys ha, bantay akong cellphone guys ha, kaya basig mawala ba? Bantayan niyo. Tanaw ta sa gwapo bi. Merry Chris, how will? Hello po boss, kamusta po kayo dyan? Okay lang po ba kayo dyan? Kung okay lang po kayo at narinig yung boses ko, pasalamat ka, hindi ka bungol. Ay, alam. Kinabuhi sa pobre eh. Kinabuhi sa Saudi. Gusto ni mo makaubulan, di ka kakaubulan no? Paitang ka pa eh. Ay, nalang. Kinabuhi. Lagi na lang ako nag-iisa, naglalakbay sa gitna ng galing. Ito ako ngayon. Idol, kanang paan ha, kanang bantay sa akong cellphone ngayon. Ako ipakon sa kwarto idol ha. Ibig kuwaon sa akong cellphone ba? Bantayan ninyo ha, kung naalagay mo sa akong cellphone idol kanang singgit-singgitin ninyo ayun na. Kaya napagig ko si busy ang kaya ha. Bantayan ninyo kaya bisig kuwaon yung cellphone ha. Tapos kasabi ninyo kung ay magkuha ha. Mamagkuha siya na ko ha. Hinumbos mo ulan ba? Ay sa ulan. Lapit nga bang
Bakit nga nagmamahal nung Hoy! Unsa man? Pag umanong ka pag human akong kaon, man ako kaon ay nagkaon na po guguan. Dragon said, tanya, bakit nga na ang puso pag nagmamahal ka? Ang sadyang nagapagtataka. Mura magituok. Kaunta! May kasawin! Amos ka, sige boss. Magpakabusog ka. Para sa bansa ng Pilipinas. Wala kay kauban dira lods, mingaw man. Nangatulog pa mga tao del boss, kabulo ka magmata sa labos, hapon na mga alas 4, alas 5, kabulo ba ang mga Arabo. Lahi ang buntag, lahi nila gabi, di ba? Kaya adjust, di ba sila? Boss, sige naman. Comment naman sa inyong mga advice, sa inyong mga problema sa inyong kinabuhi. Ikaw alam to, lingaw-lingaw to ba? Sige na. Problema sa mong sa live, sudahan ito na, sige na. Hi Goya, Anjunas. Boss, nandito po ako sa live ngayon sa TikTok po. Sa TikTok, sa YouTube po. Join sa live na ako, boss. Dito pag-comment sa live na ako sa TikTok. Sa YouTube dahil. Ay, the belt. Hello, Lodi. Dun sa YouTube ko. Nag-live din ako. Doon kayo mag-type. Dagan problema ko ay maunang gidi na lang kung mablemahon. Ay, dyan ang problema. Ang problema gani, problema sa tuwa, dili kita problema sa problema. Kaya problema naman na lang, problemahon pa ni mo problema. Kung problemahon ni mo problema, doble na ang problema. Antay tila na yung problema. Na. Ano pupuntuan na problema, kaya lain yun na. Bawal na sa akaan. Lalo ng mga biya. Problema na ang problema. Nakita tanan na ay problema. Pwede pindi sa tuwa kung saan pag-handle sa isa ka problema. Diba? Black Titan. Problema ng lalaki. Sure oy, los ninyong boys. Nice sir. Muna mga hugot-hugot ni mga lalaki. Kaya tungod nga rin, dugay na mag-awa ka tila ugoy. Kaya mako nang ingon kag los ninyong boys. Nice song. Storyahe Black Titan. Bini. Ngila po boss, akuan ko sa YouTube ko, nag-live po ako sa YouTube ngayon. Join nice po. Unsaon pag Linsky Lord Casas, unsaon pag ng lalaki nga dili ni taglain. Kung dili man itaglain ang imuhang lalaki boss o imuhang uyab, advice na ko sa imuha. Susiin na, kanduduhin na para di ka gawas sa ilang balay. Para ikaw lang yung tanawon permente. Lisod po kaayo lang di mo ka naduwan na makasulod no na sa pukot sa uban. Patay kasi yan. Panampit pudlods. Oy, Cherry Laranyo.
Hello po boss, kamusta po kayo? Bago lang ka nag-comment boss, panampit po. Kitkiton na ron. Enjoy na. Boss, tapo ko sa live po ako sa YouTube ko po. Join us po kayo boss. Shout out dira Dudong Bisayang Kiat watching from Qatar. Nanay Ira Villa. Hello po idol, kamusta po kayo dyan? Sana marinig yung boses ko, tapos hindi mo marinig yung boses ko. Isa lang po ibig sabihin dyan, bungol ka! Lensky Casas, dili na lang kung manglaki ka. Kaya kung dili ka manglaki, boss, Lensky Casas, dili ka manglaki, na. Unsa ko ng purpose ng imuha kung dili ka manglaki? Kung ano na naduhi na lang na imuha. Tahiin na lang na imuha og nailon. Kaya mapanos na, nakabuang trabaho. Agoy Lods, iguspod ko sa imong mga bilag. Salamat po kayo, boss, ha? Hi, Sir Mary Joy Ruliga. Boss, nasa live ako sa ano yun, sa YouTube ko. Live po ako ngayon. Kinabuhi. Sheila May 68 watching from Kuwait. Isang hi naman dyan. Sheila May, live po ako sa YouTube ko po. Join us po doon po. Salamat. Jean Muradas, pa-shout out host, padikit at dikitan ko mo. Tarong tulya ba? Mura man hamungi. Tarong type ba? Tarong type, mura man hamungi. Remember, Lods, naami kamot ay sus! Lensky Casa! Kung naakay kamot, ang pangutana, kung mapanos na, problema na po. Kaya kung higag kinamot, wala kay hugas-hugas sa imong kamot. Mura lang ko nagsudan, God. Kung imo ang sudan, kamuto ni mo na, tapos sudanon ni mo pagkagabi, di mo mapanos man, ano na po na inyo, ha? Kung kayo na lang. Nanay Bila, kung sa magikaon, boss? Ay, gikaon ako, boss. Sunflower, pampawala sa stress. Bakit pati balat kinain mo? Hindi po, ito po, hindi po balat. Mary Joy Roliga, boss, nasa live ako sa YouTube ngayon. Okay, sinubaybayan po kita always. Wow, salamat po kayo, ha? Lensky Casas, natay. Tinaan bitaw na agad. Tinaan bitaw na ako ng emay. Ang saan naman. Alag na ninyo lagi. Ayaw lagi ko na lagi. Kaya unsa inyong purpose sa inyong bahandi kung dili ninyo ipagamit sa usa ka inana, di ba? Alam na mag-design lang na. Napay design yung itaguon. Napay cover ng tulog ka buok. Ay nalang labi na. Ano ka kung magawa sa ang mga kuan, hindi mo mga salayba sa imong kinabuhi. Asa po dahil ka nag-live idol? Lods, nag-live ko sa TikTok, huwag din sa YouTube. Kaya ang live sa TikTok, ihakot man ako sa YouTube. Para madagan ko views. Nagtagalig lagi ka idol. 13:15, nandun po ako sa live po sa YouTube po. Pakitanaw na lang po mama. Salamat kayo. Alam mo na, duha akong naong ganito rin live po sa TikTok. Gilang God. Gilang ko pakatawa sa inyo. Ako'y badawat ayuda din nyo ha. Kikitong ka mo nun. Nakugkaon ka ito. Cherry lalan ho. Chill. Adi ka? Sige na guys, type na mo kung sa mga problema ninyo guys. Istoryahan na ito na. Problema ninyo sa gugma,
Cheryl, cute, cute. Nandun po ako sa live sa YouTube ko po. Please watch this. Nandito po sila. Mga tao sa YouTube, mga tao sa TikTok na nalipat na sa YouTube ko. Doon pagbilag kaon kayo. Nandun na po ako sa YouTube ko. Pag tingin na lang po idol, nandito po ako. Nag-live po ako ngayon. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan lamang, ngunit nang malaman. Lenlen Saldim, yeah. Lods, Lensky Casa shout out di ay ni akong kauban ni Dirigi. Sige katawa sa imong TikTok, Lods. Julit po. Shout out dyan sa iyo kabayan ha. Ay si katawa oy. Ginoo ko, Diyos ko Lord, manalabang na nag-PM sa ko Ngan sige daw siya katawa sa akong TikTok. Nakailis daw siya panty. Kaya baka nabasa daw yung panty sa yung... Ay nang taan niya. Kailangan ba ingon? Nabasain yung panty sa akong kinatawaan. Buang siguro. Guys, i-follow back sad ko sa TikTok. Lensky Saldivia, dili pa gani ko kapalubak gani. Gahay mo kay batikulon. 10,000 na gani. Paabot lang. Kay palubak ta ka. Ipalo-palo ta ka. Lods ako dili. Opa, di ko sa... Inataw ko na... Dahil ito sa YouTube. Merely Joy Graluy Giga. Ang nawong. Lagi kang naintindihan. Bakit ang puso ko ang pag-ibig na para lang sa'yo? Bakit hanap kita? Nais na matanaw. Bakit paano na ito Linsky Lord Casas, kit-kitot na kanon ha? Wala pa ba din ako niyang music yun na ako? Guba ang mic.
Amida Santos. Hi, Idol. Hello po, Amida. Kamusta po kayo dyan? Taga saan po kayo? Okay lang po ba kayo? Kung okay lang kayo. Okay kayo! It's me. I hurt you. Why? Why? Why, Delilah? Elenet, lami kayo. Pero mas lami ka. Di ko maamin ang lalangin ko. Kanon daw na langgam lods. Car, boss, nag-live po ako sa YouTube channel ko. Nandun pa. Tilaway ko, B? Gusto ka mo tilaw? Basig magkiang-kiang ka. Wala dyan kaduwit na ako, idol ba? Destiny 020518. Idol, nasa nag-live po ako ngayon sa YouTube channel ko. Please, punta kayo doon. Mga lamion man dyan din yung mga followers ni mo, Lods. Yes! Lamion na mga followers na ko eh. Ay, kumpiyansa na. Panita ni mo, labas pa. Gamit ang wheelchair. Saan man na paggamit na idol eh? Nganaaman ko eh. Sa salog na yun, sa salog. Yung kawayan. Sige daw, Ben. Nandito pa ako sa... Ayan. Nag-live pa ako, nag-live sa YouTube channel ko. Linlin Saldivia, 15. Lods, mangutanan ako ni mo. Unsay buhaton nimo if makita nimo imong uyab o asawa ba na nga naay katorjak aktual? Halak ka! Kani studyante, alas studyante. Makita nimo mga uyab, tapos bana nimo or asawa ba nimo nakita nimo mismo sa imuhang mga kadako sa imong mata, nakita pag abri nimo dira. Imuhang tubag, ana. Wow, sana all nagbangga ang mga ngabil. Ingnan ni mo siya. Uy, kalami pa ninyo ho, nagpupahanay mo rin, mura mga manok. Sab. Pukawar ako ninyo ha, kung mapulaan mo kayo, mag-sub ko. Wala. Hi! Aileen Rocco! Hi! Avi, actor ni Mal, boss. Naulahin dyan ko sa imong live. Okay lang, boss. Lensky Casas. Inan lang yun nga humana mo. Pag open mo, dumabalaan naman mo na. Pag open mo sa door, pak! Wow! Sana all nagpupahanay. Ilanet! Apan litan. Nakitag makid-join ko. Tapos pag-upgrade mo, pak, grabe din mong kasukuan, nagpahanay, gin mo na, tapos anak mo itong nagpahanay nga, saba na sa mukan, makaigang pa kayo.
Dili ka kapuyo katawa, dili na idol. Tapos ikaw mismo ang nakakita, pag open mo sa door, ningon magiging ka, sorry, na-disturbo tamo, sorry. Kapo, ang trabaho. Tapos sa pagawas ni mo, na-realize ni mo nga, piskot ako, man ito kasawa ng lupahan niya, bantoy na, lalaglag araw. Alin na ko among himpang apangiganan. Kabuang. Ginadal. Usa pa inyong mga i-type niyo da ka ato ang answeran. Sige na. Usa pa inyong mga kuan dala. Manghinakit sa mga pag-ibig. Na. Yes, good loads. Nalit ko. Nga. So, di ba, ano lang? So, ano lagi ang problema? Sige na, kita tayo nyo. Linlen Salvibia, kabalon na ka ha, kung sa imong kuhan. Dito bag na ko imong answer. Kabalon na ka. Na, dili na ka magkuhan-kuhan, dili na ka mag-react pag-uban. Pag makita ni mo nga nagkupahan na imong asawa o kabit, kita ni mo pag-upin mo sa door, isa lang ang tubag ni mo anak. Sana all nagbangga ang mga bilang. Kini siya kay kusog mo katawa deep inside na ani something from Riyadh Loads. Wow! Chayra 25, nandito pa ako sa live, boss. Sa live sa YouTube ko po. Please, add ko. Yes, good Loads. Relate lang. Wow, buak ang mga Aileen Rocco, tambag ko Lods. Why ubang laki musalig sa bahay? Tanong mo na kay muhang tubag ha, kay muhang type, mura kag mungi. Tambagi ko Lods, nanong ubang laki dili musalig sa babae? Musalig na siya idol kung makita sila sa imuhang bukag. Ipakita ang bukag nimo kay para magsalig sila sa usa ka babae. Kay kaming mga lalaki, makita na mong isa ka bukag ninyo, makaana mi, oh lala, di na kung mangita. Baka na comment na ito ha. Bukas please. Idol, paki-advance greet naman po ang pugi kong bro. Birthday niya bukas, please. Thank you so much, Elbo. Monte Claro po. Wow, idol. Sige po, idol ha. Kung dili po busy, idol ha. Ay, busy yung panagat, idol. Nangwarta ko din sa YouTube, idol. Pag-greet, manuhon ka rin. Nangwarta ko din sa YouTube. Unsa na ka? Di man maawa. Buhay. Ay, ambot ni mo idol, Musa. Nandito po ako ngayon sa live sa YouTube ko po. Grabe naman ni mo ka Joker. Oy, Baby Strawberry, nandito po ako sa live sa YouTube ko po. Please, nandun po kayo. Nandun po sila lahat. Hello idol, malipay man ko sa imo ha. Baby Strawberry, nandun po ako sa live sa ano po. Oy, mamansin ka di ay. Oy, nagapamansin man ko, alangan buhi man ko, alangan di ko mamansin, di ko buhi adik. Bisag coke lang. Panglibre niya ha. Naulahi jud lagi ko. Albiato dili na okay naman gyapon mo ulahi ka idol. Basta importante buhi. Bungis-ngis ka idol Musa. Nandito po ako sa live sa YouTube ko po idol ha. O sige na guys, advice ba kayo pangutana pa ninyo kay tubago na muna. Sige na, pangutana ba mo kay. Tubago na to pinakinasing-kasing kanang heartwarming. Subscribe ko ha. Okay idol. Hi Bisayang Kiat, maayong hapon. Ako si Zai. She sa TikTok, MC Ado.
Hello po idol, kamusta po kayo dyan? Kung meron po kayong tanong sa akin po about love life, about mga something else nimo, about sa imuhang kanal, pwede na ito sa istoryahon karon idol ha? Sige na idol, pangutana na mo kay Atong. Man, kinda imong YouTube okay ko ha? Kini si Aileen Rako? Sige na nagkatawa, sige na kisngi sa emoji. Tubuang. Well, ambush loads. Kung masakpan, nan limod ra Japon. Idol, kita tanan idol natay kinaiya. Kung ang taong tikalon na makit-an nimo siya nga nagbiga-biga sa uban, mo na yung ginatawag nga bigaon siya. Pero idol, kung nakita nimo siya nga nagunitanay rag kamot, basig dili ito niya uyab. Basig nag-appeal siya networking. Kaya magbaligya siya sa abon. Ay, wait lang. Appeal pang Strawberry sana idol miya nako. Wow, salamat kayo idol ha nga naa-idol. Shout out dyan sa iyo po. Kamusta po kayo? Albi Ator, boss, di man sad ta makapangutana tarong ani kay kabalo ko di mo tubagog tarong. Ato ba seryoso manggod na pangutana? Seryoso nga pangutana idol. Seryoso pud manggod na ko nga tubag. Inyong pangutana manggod dili pud seryoso dili pud na ako seryoso nung kuan be. Pirmi na ko nood sa imong live. Wow! Strawberry rin sana. Salamat kayo idol ha. Nagtanaw sa akong live. Basta ang importante idol, buhi ka o kinong ginawa, dili putol. Ug salamat sa Ginoo kay nakatanaw ka sa live. Idol, advice na. Natubag na ako tong advice ganina ha. Natubag na ako to. Ang tubag na ako to. Pangutana pa mo dra idol, itubagon pa nato kinasing-kasing. Estoryahin lo di Bibi Kwan. Nasa YouTube po ako ngayon idol na. Nag-live po ako sa YouTube. Ritak man ka dyan. Kay maunang gusto sa ako sa mga friend ba mga joker kay para permi lang tan-awang katawa makawala mga props idol. Wow, salamat kayo idol ha kung nakasulti ko niya na. Salamat kayo idol ha. Thank you with kayo idol na kay Ayo the idol. Aileen Rako, Yamat left the right. Boss, paano mabalaan kung kabit sa asawa o bana ang silingan? Paano na mabalaan idol? Dali ra kay na mabalaan idol. Kung adto ang imuhang bana sa silingan idol, labi nagmangayo og uling na ay makita nimo nga mag-ana-ana imong bana da. Ana-ana sa silingan idol, naa-ana sa like something. Kay maglakaw na siya idol, mulingi na sa silingan idol, naa po na something. Kailangan mulakaw sa street idol, bahalag sa tikoy siya mo, dalan ba sa street, bahalag mabangga siya. Ay nalang. Paano nabalaan mo nga ang imuhang Linlin Saldivia magbabay na kulods utot-utot na ko umirit dire. Ay okay idol, sige idol. Ingat po kayo idol ha. Ingat po kayo. Mao bagi atay na. Mao di ay naging ana akong bana. No idol. Basta ang bana gani muagi sa silingan nimo tapos mulingi sa kilid idol. Tapos muana siya idol. Ana idol. Nah, delikado na idol.
Tapos ang silingan, mo reply di ka na. Patay na bargit hurot na idol, banggaanin nga sila kusugan na pagkagabi idol. Strawberry linsana unsay dito na siya ninyo. Unya dito na siya na nipuyo silingan na mo giati. Pwedeng katawa na ako sa imo idol. Wow, salamat kayo idol. Anong katawa ka? Basta sa comment idol or Milko08, nandito po ako sa YouTube ko po. Please, punta po kayo sa YouTube ko idol ha. Para din tayo magyaga-yaga idol. Mo dahil lods kasi doon silingan. Oo. Mo dahil na. Mo na idol. MC Ado, sana all street mulakaw. MC Ado, sana all street mulakaw lod. Unya kay mo ingon pa man og maayong adlaw mare. Mo nang kinaingon idol. Pag once kani mo ingon gani imuhang bana gani may adlaw mare. Mo nang kinaingon mo na nang something nga dili nimo masabtan. Tapos mingon po siya, mayo pong adlaw pare. Oh, magkinit-kitay taon niyang gabi eh. Kakagila. Kita na yun. Sana lang sana akong portahan kayo. Murag sa baag kayo. Basta napadaan ka sa wall ko, napapatawa na ako. Saysay Ramoso. Idol, nandito po ako sa YouTube po. Ngayon, nag-live po ako. Punta po kayo. Daga na kayo nag-comment idol. Nalinga kayo dyan. Pubi Alcala. Di ata yun. Tinood biya na. Muna ma. Kamu nag-comment yung taas. Kaya akong bana, strawberry linsana, kaya akong bana tinuod jud. Tinuod jud nangabit. Bahay jud siya idol. Paghibo lang ko nga nag-perfume man siya sa fag sa balay sus kay nga happy dahil sila sa kumari. Mao nang ginatawag nga idol. Ang imong bana mura siya mang inasal. Eat all you can. Nibali na ko diri oy kay magipansin sa dito. Rodin sa kulingan. Salamat kay idol, ibalin kay idol ha. Unya mo smile po ni pinak si Marelos di man ka nagyob at nagagidit ang bigro. Akong banalods dahil man ka mo ingon man og drivean sa daw niyang tricycle sa among silingan lahi bang gidrivean. Mao na idol, pag once ganing isa ganing kalalaki mo drive sa isa ka silingan, lahi ang drive ana idol. Kadlaw na siya mo drive. Munang ginaingon idol nga. Pag once gani ang ban na mag-drive gani, mare, drivean ta nga karon sa ako ang tricycle ay mare ha. Maingon mo na si mare. Okay pare, panghugas lang daan kay baho kay upload kay ka pare. Minsan maingon na idol wala na, finish na. Dug. Mao jud na sinojud na. Ako pud ning balin sa YouTube kay igura mo ni inigin ko sa YouTube. Giagi hakot ta mo sa YouTube para mapuslan ta mo. Pa makwarta ko diri sa YouTube. Sige lang pakatawa sa inyo wala koy kwarta pa dawa. Di na bayo na. Kadlawon yun. 222 rates. Nandito pa ako ngayon sa YouTube ko. Please come and join. Wow, English na na. Manglabas ako eh. Nakakonti ng kinatawa. Okay. Manglabas na ka. Sigurado ang imuhang asabana ha. Nga dili mag-drive siya sa lain nga. Tricycle na. Isod kayo na. Sinisura ko na. Limbarok. Dili jud pansino sa TikTok. Cherry laran. Gamot. Napuslan ta mo ba sa mo?
Dili jud ko pansinon sa TikTok ba? Sige lang gunoy. Alam mo muling ingi ko diri nga nag-live ko. Bogi nag-live ko sa TikTok kay dagan kini ko pananaw sa kuwali hatod damon sa YouTube para makakwarta ko sa inyo ha. Kwarta binabirada niya ko ha. Pamugas ni pamugas. Bahala siya og mag-drive loading. Basta pag uli ako'y mo drive niya tanawon tala. Tabol ko nga ano, pag uli nimo dili na makabalo mo drive. Kay makalimot mo kay abroad biya ka 2 years biya ka sa abroad makalimot biya ka blind ka sa mga ana nga panghitabo inyo. Tapos imuhang banan dito nag-drive na sa mga silingan, nag-eroplano na, nagbarko na, nag-maximo na ka lang, maximo. The Lost Baby Girl, na dahil mga bana yun, alak ka, kagilak. Maglanso sa kulod yun, sakit na akong pangkatawa ko. Sige, idol ha, MC Adam. Idol pa shout out watching from Gida. Idol, nandito po ko ngayon sa live sa TikTok, sa YouTube ko po, idol. Please come and join. Ug makakwarta ka lods pakan adayon mi og logo sa TikTok. Pag makakwarta ko idol, kalimtan na tamo pagyaman sa pamuslan tamo tanan, kalimtan pam-block na tamo tanan. Ako la bruta, ako ang bana lods kay mo. Mas lami daw mo drive ang tigulang na kay tulon daw tanan lakka. Mutulon tanan ay kabuang mo nang ginaingon nga wala gisayangan. Basig nagtipid na siya, wala gigihurot niya mula damak ew atay peting gilo ka pang libre og mga kawarta kalos ala ko la bruta. Kay ngano ikaw dili di kakabalo mo tulon. Ngano nangita man siya tiguang nga imong bana nga dili man day nga gitulon niya tanan. Basig wala nimo gitulon, basig nausik gang gamay. Ay igat papahimos ka. Yawa jud black pa mo sige birahon jud takalon. Sige jud biya black loading. Moadto jud ko sa Surigao ani ipa barang ayan po doon, kabuang. VAT05 watching from Riyadh po. Boss, nandito po ako sa live po sa YouTube po. Tanaw po. Come and join po. Nandito po sila lahat po. Sa kuan ko. Marimin, dito po kami sa kuan. Sa live ko po sa YouTube po. Punta po kayo. Upload. Lubruta, upload bantulon. Kabuang mo ninyo eh. Pero nga nang gitulon mo sa kuwan sa tatiguang ba? Kabuang mo, di ba? Si Idol online sa TikTok at YouTube. Para dagan mo kay katanaw sa kuwan sa TikTok. Tapos ako to na rin sa YouTube. Para ano ba? Anak itu sama-sama hamam itu ni. Hah? Anak itu sama-sama ini hamam. Hamam? Okay. Today? Today apa? Ada jenis kau kau? Yes. Tak. Okay. After minutes ha? Ada saya nanti waktu makan kira. Saya pun tak. Oh, sige. Nabagay sa putong sa nako kay mo mag-nimpyo sa minsan sa siyam. Gisugo kay balik ko siya sa bada ko. Sige na, babay na guys. Unyang gabi guys ha, 6 PM po, 6 PM.